Good morning, good morning. Medyo ngit-ngit pa gyud mga kaigsunan sayo nga kabuntagon o mabugnaw nga kabuntagon. Mga kaigsunan, ang kabuntagon usa na sa dakong ebidensya sa gugma sa Ginoo nato nga nakamata ka, makita nimo ang kanindot sa binuhat sa Dios, masud-ong nimo imong pamilya, ang tanan nga pwedeng makita sa imong mga mata. Sa matag kabuntagon gipamata tas Ginoo kay wa pa siya nahuman sa atong kinabuhi. Dapat angay nimo nang masabtan nganong nabuhi ka. Angay nimong masabtan nganong naginhawa pa ka hantud karon. Gipamata tas sa Ginoo kay malipay ang Ginoo nga siya atong pasalamatan. Malipay ang Ginoo nga siya ang una nimong pangitaon sa sayong kabuntagon. So try to imagine, pag mata nimo imong makita nga buhi ka. So unsa may angay nimong buhaton? Unaha ang Dios nga maoy hinungdan nga ikaw nakamata, ang imong magbubuhat. So sa sayong kabuntagon, sa imong pagbakod, sa imong pagmata, unaha ang Dios nga angay nimong pasalamatan. Imo siyang daygon, imo siyang simbahon diha sa espiritu sa kamaturan. Kaya ang Bible nagsulti nga ang Dios nagapangita siya kanila nga nagasimba diha sa espiritu sa kamaturan. Kaya ang Dios espiritu, bosa atong sang simbahon, ato sang pasalamatan diya sa espiritu o sa kamaturan. Igsoon ko higala, di paulahi ang panahon, di paulahi ang tanan. Muna nga angay nimong hinumduman o angay nimong pagabuhaton sa matag adlaw, na sa sayong kabuntagon sa imong pagmata, unaha siya, unaha ang Dios, kay kalipay kana sa Dios. Dalaygon ang Dios og mayong adlaw natong tanan. Bye-bye.